Umabot sa 159 kamasakayan sa karagatan ang nakaparehistro na sa Philippine Coast Guard alang sa fluvial procession sa adlawng Sabado, Enero 20. Ipahibaw kini sa PCG official dugang sa pag-ingon nga kutob na lang ugmang adlaw Enero 17 ang deadline sa registration sa masakyanan na pandagat. Katong dili makaparehistro, did-an sa Coast Guard nga makasalmot sa fluvial procession. Kauban sa Coast Guard ang Philippine Navy nga mobantay usab sa kahimtang sa kadagatan nga subayon sa sakayang pandagat. Ipakatap usab sa Navy ang ilang mga sea assets atol sa fluvial position sa imahin sa Balang Bata. Sa Naval Forces Central Conavursen, manukad ang fluvial position sa imahin sa Sagrada Familia. Ugmang adlaw ipahigayon ang dry run sa fluvial position. Kauban ang kaparian sa Basilica Minori del Santo Niño, Philippine Navy ug ang Philippine Coast Guard. Much better, as of now, dapat makapag-register sila since open pa naman sa nato registration hanto doon. So ang Navy natin, with Coast Guard and other maritime law enforcement agencies, is nagpo-provide ng security, safety, at the same time aid sa mga kailangan nating kababayan na nagpa-participate during fluvial procession.